Yung nga na nilang mga ang kahoy mga katik. Sulayan na itong pas-aning ako isa og badaog ba na ito ni. Op. Ano na? Dati rin mo swat. Okay. Okay. Ito na to, yung kan. Swat. For this. Oops, one plaster. Asa po na plaster. Sige. Dah, grabe gini oh. Kulba kay maswat mo nig. Balay. Woo, grabe. Oh. Una. Dalaan akong silpo ay. Andribon. Namula. Grabe juga kakusgan ni katiil dito. Namin tinaguan, maswat manigbalay. Bantay. Dala akong sanila ay sinilas. Sa istorya ba ka, cocktail? Kapoy. Normal na ng kapoy. Basta ang ato lang, di lang mo surrender. Tama. Dili buundang sa atong mga pangarap. Huwag sa atong mga pangarap. Kana lang. Kung nga kaya kong lawas ay kan gininawa. Saan Boss Wiggy? Woo! Grabe sila Boss Wiggy. Agaw Richard! Agaw Richard! Si Agaw Wiggy ay. Agaw Richard, Agaw Wiggy. Nga anak na Max. Oscar, sa istorya Oscar. Grabe photographer. Ako ada kinadaan. Lagi yun, oh. Naginis ako ba? 50 kilos. Kung makato mga katil, madaog na to ni. Nga, ang atong til, pudasyon, 50 kilos. Plus ka na. Saan naman na? Pero, basta imong sulayan, madaog yun na. Sige, God bless.